para sa mga magtutungha, batanon idarang o bata pa, tanang iawha pag-ari sa maanyag na tong dumagete. Matagbaw ka sa kalipay o pagpangga. Tiyada, tiyada, tiyada. Tuburan sa paghigugma, tulay sa kaugmaon kay syudad man sa pagtungha. Giila sa tanang dapit, gibantong nga lang yawanan, kalinaw mo tigbabaw sa hustisya tukaran. Magsadya